Okay, piso tay. Banhaw. Artay ta, hangan tatay. Palataw mo ito. Oh, may mamugang na na, may ningap lang ba. Oh, kanina. Ha? Ano yung bag niya, Ter? Ako sa mga gikas pa rin siya. May kahuli sa na bay. Tuloy ko na nga dyan. Sabi ka na blood million. Naiwan ka tuloy ro. Di ako na ko pang mahawa sa bag. Pangitama ni ko na. Hi guys, good morning! Karon guys, busy na po yun si Eliana o si Alex. Sige, miglayas. Muli na po mi uguan. Alicia, so amang ihatod karon guys. Amo na nagugod to sa among yutang lungsod nga natawhan di ay. Ha? Ay, itong busy niya. Tay, lako na. Ako ra. Haman, di ahang na niya. Kamu sa dito. Pagka ng sapatos din na nagdabit dito na nagda ito dahil sang bag. Ng sapatos? Adyo kay bubot naman. Atang sigay pa. Hi guys. Di nami. Say lutide. Lutide eh. Huwag lapo. Pero wala nagsibak din. Una na day kay. Onday karang may di ka matuan. Harus Ali guys. Napag dinner mo, hindi ka kakapas sa series. Mabay na. Naghatpatad ng Roy guys. Silang duha. Andi na ang pila may karyo sa Cebu mo sila. Ha, magbanggot bit. Laro ba niya? Ani nga ni guys, magbuhat ka na series tag pila ka oras sa mulabay, buway-ban, buway kago. Pas makon ka panus ka so ginoo ko tiguang nagatiging taon kutig mo. Dito na to dahil kay agriculture itong masakyanan. Agriculture. Ano dahil? Mas biti na to. Hati sana yung payong dahil kay video sa kusbuwak dahil. Aw, tisa. Talagsaon na naman. Talagsaon na. Ay mo na lamang talagsaon na. Ka na magkakan. Bato na. Sa oras sa inyong therapy ron? Stress? Dali guys. Abuntag. Halagtapan. Malaprima. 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 Ang katapos dalita. Malaprima. Pabuti na ako, bibi na lang. Sige, pagka naman, hay, pero man na ni. Bawal. Sige ka. Malaprima. Malaprima. Pabuti na din ako. Hey guys, there is by. Tinatayarang kami ng kasudas ng kanatog. Si Alex gaito ala na una na kay si Aliana na hyper. Ayo. Ayo. Ano ba niya? Sige. Tara tay. Aw. Banhaw. Banhaw. Ano na ba? Agoy. Tatay, nga na ta. Okay, piso tay. Banhaw. Artay ta, hangan tatay. Palataw mo ito. Oh, ginooning
Biyahe ah. Wait, sige gawan dani. No, ko na nakalipato kami ni nanay. Ime, mamag lang nanay, ame. Nanay, hindi nga lang nanay. Wow, kanina. Ako ka-video take eh. Ha? Ako ka-video kay pagabot na kayo. Ako ba masuggest na sa kalsada? Kasi nga, galing sa Aloy. Ano man? Nay, pero lagi na siya. Ime nga nang nanay. Ding, di ka masuri tong sapatos hinatag sa silingan? Nga pwede. Di ka? Pung pwede man to pang pihi. Pang meron ko. Itago na to. Tago ra to naman nga. Ikaw kila. Original ra to sapatos ha. Ako ra. Sige, bayan na sana ko lang. Wala to sa kasi aloy. Nandiyan man tog ng mogno. Mugno. Tingin magaling na. Tingin man sila, di naman ko gananda. Ako anon ko nung buwang gani artist. Oh, ga. Naipir lagi si Zan. Akatong pasalubong. A few moments later. Hi guys, nga ni Julian ni Kabibo pagkuan kanana ay mauli. Gubot na pa dali guys kay katapok-tapok mampad no. Just Terry, just Lorame og si Mayor. Diya guys, sa katapok na just lidang nangka diya. Diya karon. Yung inani ni Kabibo basta kay nami dari diya sinanay malipay basta kay na mga bot mga anak kay og mang lako na pud ni sila pong dah mabilin. Ay, pero mga dangdagan po na. Murang bawod. Nangyari ito, maganda na. Basta na mo gud sa kanang mura pag musunod pas hangin. Mga siguro. Ngala ko na dali sali. Na. Ay, imo nang gipapalo na guni palo-palo. Oo, nagbalo. Koko pa na pala. Ano ka matungkit? Kasi Abyo ate bi. Dari kay di mo pakalit tamban to, wala to sibo. Ha? Tamban to. Sali mo balik pa. Flora kan, arta sa pura ni dana sa tapusan. Inaw diri. Pura damay na din ang gatang. Malabyo pero sali. Wala ko adi kanginan 575 kuno tanan. Di naman tayo sila. Di naman tayo sila mo rin yung. Ay 575. Tanan. Ang iuli man. Bisa na kaya na may tungkol mo to sa kabuhan. Mana ko ni sa pagandin. Dito po ano. Ha? Mutubo lagi sa kabuhan. Nga na din na. Naya. Kaya sa wala sa kay na ingana ko mo kanay na pato na. Pero pagkawag sa nilas. Ala, kasi mo pa ito nila sa ubay. Nga bukasan dyan sa kabag simbahan. Sila. Sample kaya namin mapadana ng mga product. Sige na po, Bin. Pila na yor? 285. Lorami na baligana? Di ako rin nagapit. Nanay mo, hindi ka makalapukim. Pwede nga Wa ingan nila puti. Kasi pistis lagi na nila. Uli ko no kay makuha sa isang bisita. Asa to yung bag? Ano yung bag yater? Ako sa mga gikas pa rin siya. May kahuli sa na bay. Tuloy ko na nga dyan. Sabi ka na blood million. Naiwan ka tuloy mo. Di ako mo na ako mahawak sa bag. Pagkatama ni ko humaan. Nawa, kaya alam mo itong kami kaputang. Kamong bikin ko tuloy. Awan, nga, nagabaan siguro na. Tagak bitaw. Ha, maging ano ba, magliklingot. Labyo tito sali. Ano ka na? Bowed. Wala gina sa kalawang ko. Sabi mo katulog mo. Mga panuway. Hi guys! Sanawag! Kisa baling tanam, kang nanay katire. Kang nanay din ko rin tinanam.
Hala guys, sarang naghanag bunga na ah. Jarang agad, jarang bunga naghanan na ah. Tuha balis kamera. Parang kadagag bunga na ah. Bo, hinog na baka ni, maragwa pa, nagbalik na laman. Kay mura magdi ba manilo. Wala. Ado laman kay sayang kanagasang mahinog na. Ilaw pa man eh, naghanag bunga na no. Pwede na ba ni baligya di sa nanay guys kaya. Kamuting adoy na magtanong kay. Sayang to na kamuti nangamang na dito labon. Asa kamuting nga nakataon ba kamuting? Janggi baliwatan bang gikas ganaw. Gikan na ito. Gikan ng pinalit. Dito sa gikan na Valencia. Dasi kayo naglalito ka. Hinog nga. Dasi kayo naglalito ba sa lawin. Nagyara sa wa na eh. Wala, naras na eh. Guys, sinanay ng arsa. Naghanad sa para na nagkabunga tapo na totoo ah. Jara hala, wag bantay mas kurente ha kay muling kamang nas kurente. Ano lang pasa nang pangmagan ngamang ang pagsagibog. Alam mo kalingaw, nagana na guys. Jara bunga nagana. May butin-butin. Di maalin makapanigbalig dyan. Nakato, kanang ta, marag di pa siguro dyan na. Pangita ko dari ko ano. Nagbalik na laman na nga. Grabe nagana. Haan sanay? Magidangan ni kahinog. Kanda na sila, may daghanda na. Wa sila ro. Kanira dani? Anda na dito sa pitas po dai. Pero sa ilang nagbay-bay wa. Dani ra sila kuan. Kano yung mga nangatay? Nanaling sing bata pag-uwan. Okay. Si Roy, muli mo ko na, pero Roy, karong pista mo uli.